kining yawa ug mauni mo atake sa tao, ang una niyang buhaton mosulod siya sa tao. Lingiyay mong tupad inawap makasud nimo ang yawa. Nya wa siya pili iyang sudlan mga dagkong tao sama adtong gisudlag yawa nga dakong tao nga wa nay moagi atong lugar nga iyang gipunduhan kay portigid niya ka wild or gamayng bata sudlan sa day niya. Sama ani karong nahitabo nga ang inahan in town nihapa sa tila ni Jesus kay nisud ang yawa. Naasay sudlan sa yawa mga anghel mao na didto sa langit nakakuha gid ang yawa og mga 1/10 man tingali ito sa mga anghel sa langit nga nahimo silang angel of darkness. Musud gid na siya. Og di ta magbantay masudlan gid tag yawa. Sa atong mga politicians karon kinahanglan magbantay ta kay naa diha nila gisudlan og mga yawa. Nya unsa may mga timailhan sa mga taong sudlag yawa? Unsa may una? Hibaw mo? Gusto mong mahibaw? Oy. Sige, atong suwayan. Gusto ba mong mahibaw? Ang una gyung buhaton sa yawa, basta musod na gay na siya, iya kang tudluan nga ikaw mas importante kaysa uban. Mahimotang self-centered. Ikaw maoy importante kaysa uban. Okay. Lingay mong tupad. Ing na kinsay mas importante, ikaw o ako? Okay, ing na kano. Ing na. Kinsa may mas importante, ikaw o ako? Kung ang pare magsige naghunahuna nga ako importante ko kay kaninyo, mo na alagari gyud ko ninyo, giyawaan ako ana. Sudlan ako giyawa. Kung ang asawa magsige nagdiktar sa bana kay siya gyud importante kay sa bana, giyawaan na ng asawaha. Kung ang bana sad magpunay sa diktar sa asawa kay siya gyud importante kay sa asawa, giyawaan na sad na. Kung ang ginikanan magsigig pangasaba sa mga anak kay siya gyud importante kay sa mga anak, giyawaan na sa nang ginikanana. Mausad ang mga anak kung ila sa hunahunaon nga sila mao importante dili ang ilang ginikanan, di na gani sila hapit mutabang sa mga buhat sa balay, di na gani sila maminaw kung suguon, giyawaan na sad na. Muna diri sa atong unang pagbasa nga wala pa nisod ang yawa. Sa wa pa musod ang yawa ba? Sa atong unang pagbasa, unsa may gibati sa tao nga gihimos Ginoo? Nangita siyag kauban. Nangitag kauban. Pasabot, ang tao nga wa sudlig yawa, mangita gid nagkauban. Mo na moingon ta, no man is an island. Mangita gid tag kauban, natural gid na nato. Nya kinsa may nihatag og kauban? Dili ang tao. Kay kita sad kita'y mangita, wa sa takibaw kinsay atong tinuod nga kauban. No to gitagaas Ginoo mga mananap, mga langgam, mga tanom, mga kahayupan. Nakakita ba ang tao og kauban? Wa oy. Ang gibuhat sa Ginoo, gipakatog ang tao, giparelax, relax lang. Ako'y mangitag kauban nimo. Kay ang Ginoo may naghimo nato, ang Ginoo say nasayod unsaon ta paghatag og kauban, og unsa may gihimos Ginoo para ikauban sa lalaki nga or in general sa tao nga una niyang gihimo. Naghimo ang Ginoo og tao. Muna ang tao di ay mao'y tinuod natong kauban, dili ang hayop.
Karon daghan kay mga tao nga mosugot lag buwagan niya iyang bana, divorce sa iyang asawa basta naa lang iyang iro, naa lang iyang iring. Mugastog dagko kay kantidad para sa iro, para sa iring, para sa iyang sa pa na mga buhi niya diha, mga ilaga, mga bitin, mga buaya, mga langgam, kusog kayong mubuhi, mga manok, gastuan gyud maayo, pero di gani kapalit og tambal sa iyang silingan nga purting lisura, wa gani ikapalit og biogesic or newsip. Pero sa iyang iro, purting mo pakaon, i-immunize pa kanunay, pero ngadto sa silingan, di gani katunol bisag pamliti na lang para makapacheck up dito sa sentro. Ala, linghi mong tupad. Ing na sa gi-explain ni Father, wap ka mayawae. Ing na ba? Ing na sa kanang gi-explain ni Father, wala pa ka mayawae. Daghan nato ingon ana. Daghan kayo. Apil naming mga pare. Labaw na mga politicians. Daghan. Be, unsa may atong unahon kay mopili naman sa takaron, unahon nato pagpangita ang mga politicians nga mas nahigugma sa nasod kaysa ilang kaugalingon. Mga politicians nga nahigugma sa mga kabus natong kaigsuunan kaysa ilang kaugalingon. Unsaon pagila? Kanang mga politicians nga dili magsigig padato sa ilang kaugalingon. Kana mga politicians nga dili magsigig pamalit og bag-ong sakyanan, pahimog bag-ong yuta, ang sana pamalit og bag-ong yuta, pahimog mga bag-ong balay, hasta ilang mga gamit porti ng mga mahala, maunay mga politicians nga gipangyawaan ang hunahuna. Makadaot na nato. Pilion na nato mga politicians nga dili magsigig panaot sa ilang isig katao, mubutang-butang og mga dili tinuod nga mga butang adto sa ilang isig katao, gamiton ang pamakak aron lang mapindown ang ilang isig katao. Kay matod pas panultihon, kung ilan ang gibuhat sa uban, ila sad nang buhaton nimo. If they can do that to others, they can also do it to you. I-general ba? Kay matod pa sa philosophical principle, unsaon pag-check, naman tanang fact check. Unsaon pag-check, na kining maong buhat, maayo. Himua ko nung universal. Himuang universal. Pananglitan, kanang pagpamakak, makaayo na dili. Tubag. Naman sa uban mo ingon, okay ra na Father, basta white lies. Nya huna ako no ang tanang tao maghimog white lies, kanatong gitawag og white lies, kanang pamakak ba, ginagmayng pamakak, kitang tanan maghimo ta ginagmayng pamakak, mahimo na siyang dakong bakak. Kanang pagtigom og kwarta, makaayo na dili. Oy tubag, pagtigom og kwarta, makaayo dili. Saan di man mo manubag. Makaayo dili. Sige, ibutang ko no i-universal. Nakitang tanang mga tao, ang atong unahon na tigom yung kwarta. Unsay mahitabo? Way kauswagan ang katilingban. Ang sakto yun, ihatag yun ang kwarta. Ipaambit ang kwarta. Muna ka na mga politicians nga magsigig tigom og kwarta, purti ng mga datua, sukad lang nakatungtong sa politika,
Naman na sa sila yung mga track record. Mo sa nila kanindot sa social media. Nga naman, nagtanaw ba mo? Tanawa, YouTube, Facebook. Komentary ba? Malingaw ta karon, di na lisod ang pag-ila sa politisyan. Guided na ta. Naidaghan diha. Kahit di mo nakasaligan ng uban pa der na may fake news. Sige lang. Pero makita na to, unsaon man nila paghimo, unsaon na to paghimo, na yung mga politicians nga sigihag criticize. Tanan sila gi-criticize man gina. Nya itugbang-tugbang dayon unsa ilang gisulti kaniadto, unsa sa ilang gisulti karon. Kinsay ilang suod kaniadto, nya kinsa na ilang suod karon. Kanang mga taong hingwarta, wa nay mga baruganan, hain ganitong kwarta adto sila mo panig. Kakita ganitag politisyan nga ingon ana, automatic i-cancel na nato. Ngano man, karon pinangga ka ana kay eleksyon pa man, tanawa o niya inigabot na sa mulingkod na kalimta na kaana. Sama sa siyang gibuhat nga kaniadto, suod siya aning maong partido. Karon, ang iyang gisaway nga partido, mauna sa iyarong gidaig. Mga buangon na. Naana, makita na nato sa social media ang ilang mga baruganan. Kay may makay mukuhag mga recording, mga sa ila laging pagsigig. Paningkamot ba? Kamao kay silang muhimo ana, mo nang di na ta maglisod, tanawa lang social media. Bisan kita makakita man ta. Ako na amsa ko'y makita bisan sa ato mga lokal nga mga kaning kandidato, kandidata, di man consistent ang kadaghanan. Kaniadto kontra sila. Karon kuyog sila. Nya katos ang iyang amigos una nga suod kay sila, murag ikog og ulo. Kanang ikog og ulo ba magbuwag ba na? O tanto iro, magbuwag ng ikog ulo dili ay. Kuyog na sila. Pero karon, mura na sa sila iring og iro. May pang iring og iro, magduog paghigda sila, dinautay na kana mao na mga politicians nga wa gyud ayo. So muna, una, ang isig katao maoy mas importante kaysa atong kaugalingon. Mao nay unang prinsipyo nga atong barugan. Bisan diha sa pamilya, bisan dinhi sa simbahan, nganong nagtukod man tag mga balay, maghuna-huna ta aning ingon ani karon muuwan. Huna-huna kuno tong atong nakita nga mga balay nga tarpulin ra ibutang gutay-gutay pag yung uban porting lisura. Pero karon ato silang natukurag balay, at least mga 127 na kabalay ang atong natukod. Kaning 127 ka pamilya nga kaniadto magpayong sulod sa ilang balay, karon bisag maguwan makatuog na gyud. Tarong-tarong. Imagine ala na ninyo, tungod na sa inyong pagsigig palit aning atong si Tio tag 100 pesos lang, pero kay gi-share man, gi-share, why pagpangayog baos na hitabo gyud. Ako lang isulti ninyo nga ang atong Santo Niño's Healing Gifts nga slot nahurot nagkahalin. Atong pakpakan. Ang atong gibaligya 40,000 ka slots. Ang atong halin as of yesterday 40,253. Ni sobra og 253. Nya akong gipakwinta sa atong treasurer pila gi actual natong gasto related sa gigamitan nato sa kanini ang Santo Niño's Healing Gifts katong pag Christmas o karong pagsinulog. Ang total din nato gyud nga ang cash equivalent aning 40,253 kay 4,025,336.34. Gisayunan mo ana ang 100 niabot di ay 4,025,000. Di ta ka-imagine no? Ingon ana di ay basta maghinatagay ta. Ila gani dito gani kanang gipangbalita karon 150 million, tag 5 billion, tag 25 billion, yano-yanohon raman nila.
6 trillion, unya wa tay nakita. May pang-ato 100 pesos, kay naapay at least na ay nakita nga mga nabuhat. Unya, ang atong gasto niabot sa DI og 4,724,427.49 pesos. Ang atong ubang budget diri na suyop kay ato man ning gidali-dali og kuan katong pagsinulog. So naatay deficit nga 699,000. Unsa man ni ato ning pilapan ning atong deficit o dili? Og inyong ingnon nga pwede pilapan atong punan og slot. Basta sabot ipadayo na to. So imbis 40,000 ra to, himuon natong 47,000. So naapatay 7,000 slots na atong palitonon. Yan na naman tay sobra nga 253, 6,000 pila na lang. 7,000 minus 253 pila naman na 6,747. So napay 6,747 slots na atong palitonon. Kutob karong Domingo hot doon tanig palit tag 100 raman para malimpyo gyud ang atong purpose. Mahimo ba ni nato? Mahimo. Tag 100 ra pesos. Congratulations mga slatters. Pakpakan na to usab mga slatters. Og ni ani sa atong ebanghelyo. Matod pa ni Kristo dili maayo nga ang pagkaon sa anak ipakaon sa mga iro. Unsa may giingon sa babae, Lord, tinuod gyud na, pero bisan gani ang mga iro makakaon man sa mumho nga mga hulog gikan sa lamisas mga bata. Mumho, slot. Di ba? Scrap. Mumho. Kanang mumho part man na sa daghang pagkaon nga imong gisukad na hugo sa mumho na lang to. Scrap. Ang ato sad mumho lang. Mumho lay atong pangayoon 100 pesos usa lang kaslat. Nya naa naman taroy subscriber sa YouTube niabot naman nag 220,000 ka subscribers nga tawgo nato nag-follow gid nato. Pamalit lang og usa ka mumho o panghatag lang og usa ka mumho sa inyong kwarta karon. 100 pesos lang. Matubag na nato ang panginahanglan. Ayaw na lang ng 100 million. Dako ra kaayo na. Pero inyong ihatag okay rasan. Ayaw na lang ng budget diha og 100 billion. Dako ra kaayo na. Mumho lang. Ayaw na lang ng 6.32 trillion. Dako ra kaayo na. Mumho lang. Mao na ang mga politicians na dili ka maong mo appreciate og mumho din ana nato sila butaran. Karon ang ato mga politicians silang tanan mura sila kaning babay nihapa karon sila sa atong tiilan kay kitang mga butante kita naron ang Ginoo para nila. Sugod na sila rally, siging rally, maghako na sila adlaw o gabi, di na sila hapit mga tog, siging pangayo sa atong mumho, kanang one vote, mangayo sila. Pero naidaghan diyang mga mangingilad nga politisyan, nga pangayoon nila ang imong butar, ang imong boto, apan buko-bukohon kanila kung makuha na nila ang imong pabor. Unsa man na sila kanang mga politicians nga naggamit og kwarta, naggamit og ilang gahom og ilang influensya nga haron lang gyud ta mubutar nila. Mao na sila'y atong likayan. Unsaon pag ila kanang politicians
nga nagsalig sa iyang kaugalingon, mauna sila'y mga giyawaan. Ang mga politicians nga kamaong musalig sa Ginoo, muna'y atong unahon pagpili. Kanabang musalig sa Ginoo, muagad sa Ginoo, dili magpakaginoo. Makita na nato ilang track record. Karon nangayo sila natog mumho, one vote para usa nato. Ayaw pataka og hatag sa imong pagbutar, sa imong mumho. Gitawag nagsagrado na nato nga desisyon ang pagbutar. Siguro nato nga ang mumho mahatag nato ni adtong mapaubsanon. Mahatag nato ni adtong taong maalagaron o ni adtong tao nga maampuon o kanunay naghatag sa iyang kaugalingon para sa uban, dili pagpaburot sa iyang kaugalingon. Ang kaayuhan gikan sa yawanon nga gahom anaa sa atong pagampo o sa atong pagkamapaubsanon. Ni last na lang lingi sa imong tupad, ingna ayaw patakag hatag sa imong mumho. Ayaw patakag hatag sa imong mumho. Ayaw pagdanghag paghatag ng imong mumho.